po ko naka-duty. Imbes nakaligo na ko itong mga adlaw itong gikan ko naglain ang lawas. Pero ang lipong ni Wajid mawa. Kitang sige ko kalipong. Pero itong result nga nagpa-check up ko niya ng doktor nga ako daw. Ako'y migraine. Kinahanglan na mapasukat sa amin. Diyan kay palagi di laman sa ingon nga wapay time na ay daghang oras pero wapay kwarta huwat-huwat ako kung nakaswildong antos sa lang ta ang lisod laman sa makasakit ako nata sa laing lugar nahinduman ng pamilya. Kanang kay gani ikaw bloto, di ka kanang bakod, mapupugus ka o trabaho, mapupugus ka o bakod kay nandiyo ka sa iyong pamilya. Pero kailangan mong lakasan yung loob para sa iyong pamilya. Kung mabuhog na kang inabutang bawa mo gyapon, mawa mo balik to dyan nagfa-indeksyon na po ko atong yagik mga adlaw. Siguro mga 4 kadlaw karon labay. Okay naman unta mga result sa okay na pero ang orang lipong murag pa dyan mawa. Kailangan lamang magligon ta kay gani man siya dagan sa atong kinabuhi. Po lang ta kanunay nga tabangan ta kabas kong sa daw sabi na dyan mga sakit kay nadyan sa itong pamilya. Bahala na ikaw na bahala Lord. Kaya na